Now, arita mahigala sa ato mga isgutanan, labot mahigala sa SUNA, balikan nato ang State of the Nation Address, ikalima ng SUNA, ni Presidente Bongbong Marcos Jr. O doon na mga higalay, mga earth-shaking. Mamatoy giingon mahigala, primero nga doon na kuno yung mga pasabog, mga kurat mga higala. So, anay tabo, kagahapong adlaw, ang mga tao magod, mag-expect yun nga balikan niya. Katong iyang giingon nga mahiya naman kayo. Straight to the point. Ang man o di na nato niya balikan mga sugid paminaw. So mahiya naman kayo. Unsa man to? Ang daghan mahigalang korupsyon labot sa flood control projects. Nga diin grabe gud kaayo mahigalang kinawatay. Ug unya ang gitumbok mga higala niini dunay mga contractors, dunay mga congressmen nga involved, dunay mga higalay mga matawag nato mahigalag mastermind nga naa diha. Unya grabe gyud mahigalang grabe yung korupsyon sa flood control scandal. In fact, kung imong subayon mahigala all the way to na Malacañang, katong testimonya makigalaan sa 18 Marines, pwede man tong ma-check sa mga CCTV footages, pwede man tong ma-counter-check nila nga nag-deliver sila mali-malitang kwarta. Abot mga higala sa doorstep sa Malacañang, sila si Amina Pangandaman, sila Straigib Ulaybar o guban pa. Pero si Martin Romualdez, mausad mga higala ang dunay dakong role, allegedly, considering nga sa mga Speaker of the House, kay dili man na manglusot ng mga budget niya, mga kagilaan og why mga direksyon og why pagtugot mga higala sa Speaker of the House. Straight to the point. Imbestigarono ni, kini mga higalang maong ang power of the force nga diya mga kagilaan sa lower house. Dili na basta-basta mahitabo oy. Unsa man day tanga ara po kayo si Romualdez mahigala inana sa kadanghag kunuhay. Ay noon pwede guning palutson mahigala nga nagdanghag lang gyud siya kay mas magamay-gamay ra mag silot og danghag. Pero kinsa may magkatuo ana. So kadto si Saldico nga mao mahigala chairman sa Committee on Appropriations mo sa gamahanan niya sa Romualdez nga speaker. Ang namirma pod all the way to na Malacañang nga man sa BBM man mahigala mo namirma anang mga kanang sa pag-approve na sa budget. Pero og iyan ning itagak sa Romualdez medyo may iban-ibanan mahigala nga do na day poy kuan di si kuan BBM. Iya gyud gitinuod ay mahigala niya igagaw. Straight to the point. Kaya mga tao, mura man mga tao maingon nga, basin o wagi siguro ilabot sa BBM, kaya naging siguro yun. Himuon lang niya mahigalang sacrificial lamb kung ugaling magkinaon sa kana kung wagi siya ilabot ha. Pero kinis Romualdez mahigala, kinahanglan yun yung imbestigahon. Di man na mo gawas ang mga budget diha mga kaigalaan kay di aman sa lower house gud magsugod. Onya kinini ang ato ni tagag pagtagad ha kay balikan lago nato. Kumo man paabot sa mga tao unsa man kay iyang pasabog. Unsa man kanang iyang kwan nga mga tao gusto man gyud mahigala o imong tan-aw ng survey gusto sila nga maisgutan gyud sa presidente ang iyang anti-corruption campaign. Kay sa pagkakaroon mahigala selective man ang iyang pagpanggukod sa mga kunuhay dunay mga salaod. Ang kontras politika mao ra may gigukod. Pero kanino Romualdez o maigo gyud medyo makaingon ang mga tao nga binta-bintaha. Pero kanus aman lagi ma-file ni. Dato sa balikan may ilas BBM ha kagahapon. Diha gyud sa unang punto sa iyang suna. Para nga dili na malangan-langan ang attention sa mga tao. Kabantay mo og iya pa tong di pa ulahi ang attention sa mga tao medyo dili makatch na. So pagsugod pa lang burak na siya dayon mahigala og kini ni ang makapagluba sa mga tao. Napalang sa pipila ka mga sentence bago pa lang god. Pagsugod niya ato nang ipaminawon ta godong pagsugod dong kada pa man sa pagsugod ni. Wa man ni gipalampas og pila ka kon. Kung tan-awon nimo ang kopya sa suna pipila pa lang ka paragraph gikan sa greetings nya human pagsugod na sa unod sa suna bila na dayon sa Romualdez. Ha? Dato paminawon mahigala kining maong pamahayag ni BBM ato i-review gamay. Okay dong. Naririto ako muli upang tuparin ang ating katungkulan.
at magbigay ng ulat sa inyo tungkol sa estado ng ating bansa at sa mga ginagawa ng inyong pamahalaan. 1 taon na ang nakalipas mula noong huli akong tumayo rito upang ilantad ang katiwalian na nadiskubre namin sa mga flood control project. Gaya ng aking ipinangako sa inyo, nagsagawa tayo ng malawakan at malalimang investigasyon na walang pagkikiling kahit kanino man. Masusi nating sinuri at sinundan kung saan tayo itinuro ng ebidensya. Lahat ng kailangang gawin ay ginawa natin upang matuntun ang punot dulo. Mayroon ng mga unang nakasuhan at nakulong, mga kontratista, matataas na opisyal, pati na mga mambabatas. At dumating na tayo sa punto na ayon sa ombudsman ay malapit na ang paghain ng patong-patong na kaso laban sa dating speaker. Masakit man sa akin ito, ngunit kailangan nating gawin ang tama. Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Pakpak ha, pakpak. Ako ay pangulo ng Pilipinas at ang tungkulin ko ay sa inyo, ang aking mga kapwa Pilipino. Okay, pause dong. So, kini mga puntuhan may gala, sugod pa lang ni. Ha? Bago pa lang nagsugod ang iyang speech, may gala, igaw pag humano greetings, sugod na dayon siya. No? Kay kini magod mga higala, og wa niya ni sugdi ani mga kagalaan, kinsay scriptwriter ani, maayong pagkasuwat ng iyang script mga higala. Wapay labot og gitinuod ba tong sa mga sa ubos ha. But kining puntuha giuna gyud. Man kong ingon, strong opening gyud ka. Pagsugod pa lang bugat na dayon. Strong opening tanawon nimo ang speech ni BBM. In fairness niya ha, kinsay writer ani, maayo ni pagkasuwat mga sugid ti paminaw. Strong opening, strong ending. Ang ending may gila may labot na sa West Philippine Sea. Unya katutuang strong ending ha. Iyon sa manlulupig di tayo pasisiil. Aha. So man ko gingon ang paghimo sa speech o kinsa iyang speech writer maayo pagkasuwat. Strong opening, strong ending. Palera po nas kaso lagi nga impeachment ba nga ang kanang unang i-present nga article sa impeachment lig-on gyud. Unya ang katapusan lig-on sad. Kita mo sa impeachment sa Sara, ang giuna nila mahigala kadtumang Article 4, betrayal of public trust, sumpay dito, so dito may galang grave threats o katutuang inciting to sedition. So mamay giuna, nagtuo kong lig-on yun tong kuana, habay na lig-on nga. Kini murag gadudahan ni may galang kalakis prosecution ni kalakiha, although di lang sa ko maghukom ha, kay ini ka Miyerkules balik naman ang trial. Balik naman ang trial mahigala sa impeachment. Kana yun, paghimo ni mong speech, strong opening, strong ending. Strong opening man ang iya. Igo man, greetings, burak rin siya mahigala kang Martin Romualdez. Naana ko ni patong-patong nga kaso para sa dating speaker. Mo sa tos kaso, kanang kasong impeachment, daghan gyud siguro ebidensya sa Article 4 kay mao gigiuna. Sus nya katapusan si matibag mahigalay gi butang dito abi na tog naa na gyud magtudo na gyud matibag ron og kinsa gyud kinini ang assassin. Sus bisag si John Wick wa gyud matudlo. Atong balikan na. Mo ni ang giingon nga earth shaking. Kana kung tinud-on ha kay kini istorya pa man lang ni. Atong babot-abuton mahigala kanos at tinud-on eh. Ha? Kaya nga priso na guguban, paspas man pagka-prisong Bong Revilla. Paspas man pagka-prisong Jinggoy. As Marcolita to na apil na kanig kapriso. Yang anong Romualdez wa pa man bisag napasaka lang kaso wa pa man. Straight to the point. So pagsugod pa lang. Bago pa lang to siya mahigala nag himo sa ang greetings. Pagkahuman mo na to'y unod dayon. So siyempre ang mga nanambong dito medyo shock yun. Ang mga congressmen may gila pakpak po sila mga kagalaan pero kibawi.
Nga labihan kaluyal na sa Romaldes mga sukitig paminaw, nakabenepisyo ba po sila mga sukitig paminaw? Ha? Mabito ingon sa Luistro bitaw to yung speech may gala nga. Kaya may patubig dahil kay speaker. Kaya umuulan ang mga biyaya dahil kay speaker. Nya unsaon naman niron og pasakaan nagkaso to speaker. Ato na lagi katawa mga higala. Okay, basta man to po. Ipaagi tanan katawa mga sukit di paminaw pero balik-balikan to gamay dong ha. Sige, kuhain ko na dong. Rewind ko na to gamay dong be. Pagsugod pa lang gud. Murag seryoso kaya si BBM sakitan ko na siya. Kay ato na gi-emphasize may gala balikan to gamay kay nasakitan sa BBM kay dili siya pangulo sa pamilya, pangulo sa Pilipinas. Ha? Ang ato ininindot na pagka-deliver niya, medyo emotional siya mga kaigalaan. Mayo, no? Kaya nag-practice man sila mga kaigalaan. In fact, doon na may prior practice man sila may gala og pag-deliver sa suna. Doon ay dramatic effect, no? Medyo dramatic kayo ng iyang pagsugod mga kaigalaan. Kung ingon og gikan gini kasing-kasing o tinuod na gini. Kano nag-rehearsal man sila. Matod pa sa rehearsal, may abot ko kunog 2 ka oras ang rehearsal mahigala ni PBBM. Pero sa actual nga pag-deliver na, ako gipatayman mahigala, 1 hour and 26 minutes. Ana to day Maris, no? 1 hour and 26 minutes. So nakabot og 1 hour and 30 minutes good, no? Pero ang practice ini mga 2 ka oras. Unsa pag-deliver ana. So asa dadapit ma-emotional kay para bang di maparihan ni Madriaga bang pataka laghilak. Itong script ni Madriaga iyang affidavit mahigala di pa man to dapit og ako mo director adto ayo sa dito napita hilak. Ato na agi katawa mga sugid ng paminaw. Pero kini iya kang BBM nindot nga pagsuwat ang iyang speech o niya ang iya pong delivery okay sad. Way labot sa kana kay kon pa man zona man ang words mahigala, ang wording sa iyang suna maayo, ang delivery maayo. Ang sa actual na lang ani ang kuan na lang gyud kini ni ang action ani unsa ka tinuod ni i-verify na to mahigala diha na ang lahi na po ng istorya ha. Pero bingon ka nga kini mga higala i-deliver ni BBM ni kanang oration contest eskwelahan daog mga higala sa BBM. Nindot ni iyang piece nga iyang gi-deliver. Nindot mahigala ang delivery. Kasabot sa asa dapit mahigala ma-emotional. Asa dapit mura siya ni katawa gamay, ana no? Katutuang ingon nga di na maglinya mahigala ang mga masakiton sa mga politiko, nga mura siya ni smile gamay mahigala. Maayo. Nya ang katapusan sa mahigala dapit nga miingon sa manlulupig di ka pasisiil. Aska ngilngil. So kung sa eskwelahan pa ni oration contest ni eskwelahan, kaya kanang oration ko naman ang basihan nimo ang kana namang iyang ang pisa man no. Ang speech nimo unsay unod nya ang delivery. Way labot sa unsay buhat sa tinuod na mo kung kinabuhi god. Sa tinuod nga kinabuhi, tan-aw na mo gud gibe, di ba ni butbut na yang gisulti. Sa eskwelahan man god og ma-practice mag-contest og oration contest, wala may labot mahigala og pag-check kung tinuod man di ba no kay sa eskwelahan na maguna ang unod ana ang tan-aw no ana mahigala ang kana lang iyang speech o ang iyang delivery maura form and delivery sa aktor nga kinabuhi ang kalain sa aktor nga kinabuhi kay inigsulti nimo nga ang BRT sa Cebu okay na nya tan-awon mas mga tao day abay na okay ba gyud be. Ato na hagpaton nito taon ha. Kana nang naisgutan niyang BRT, naisgutan niyang terminal fees sa Pantalan, diya pa sa Department of Agriculture. Pero in fairness ha, nasa mga punto sa siya nga maayo. Katong mga labot sa kurente, mahigala mga charges din ha, mga kagalaan nga angay tangtangon, aksyonan po na. Kung aksyonan na, maayo. No? Katutuang uban pa nga mga gipanulti ni PBBM, labi na sa labot sa energy, no? Sa atong kurente mahigala, no? Doon ay mga punto ato ni hagpaton iyang suna mahigala. Doon na po in fairness niya, doon na po yung mga punto nga makaingon ta okay, labi na kung maaksyonan o tinuod.
Pero og sa eskwelahan lang ni ako'y paggraduhon na ni sa eskwelahan pala ni nindot ni mahigalang iyang og graduhan lang ang iyang script, ang iyang speech, ang iyang delivery maayo. Og sa eskwelahan kanang di man gud tinuod nga kinabuhi pa ba sa academe pa. Pero aris tinuod nga kinabuhi na inigrado nimo apilon mo og credibility sa sulti unya tinuod ba niya ang gisulti di ba ni butbot ha? Sama ini karon kang Romaldes. Nindot pa pagkasulti ka Romaldes. Nyap, emosyonal sa gamay, nindot nga paghimo sa script, pero ang pangutana ana, tinudoon ba ni o di ba? Maniid ta human sa suna kagahapon, mafailan ba yung kaso Romaldes? Kaya timain ha, usa ka tuig na ang milabay sa iyang pag-ingon mahiya naman kayo. Ang mga tao pinakadako nga corruption scandal, mao man mahigala ang flood control. So iya yung gisigutan ng flood control. Kaya lisod mang mulikoy-likoy ka mahigala mo na gipaabot sa mga tao. So in fairness sa iyang scriptwriter, giuna gyud. Unya wa gyud langan-langana. So catch ang attention. Na-catch ang attention dayon sa audience. Kay human sa greetings, ditso dayon. Mga higala, tawag ko names, balik to gamay names. Rewind names, sige niya, play. Mga kababayan ko, naririto ako muli upang tuparin ang ating katungkulan at magbigay ng ulat sa inyo tungkol sa estado ng ating bansa at sa mga ginagawa ng inyong pamahalaan. 1 taon na ang nakalipas mula noong huli akong tumayo rito upang ilantad ang katiwalian na nadiskubre namin sa mga flood control project. Gaya ng aking ipinangako sa inyo, nagsagawa tayo ng malawakan at malalimang investigasyon na walang pagkikiling kahit kanino man. Masusi nating sinuri at sinundan kung saan tayo itinuro ng ebidensya. Lahat ng kailangang gawin ay ginawa natin upang matuntun ang punot dulo. Okay, pause. Meron na Kini ha, istorya pa lang ni. Ug unsa ka tinuod ning istorya, ang probative value sa iyang istorya unsa ka tinuod, na po itong susihon. Kay timan ni ha, ang iyang giingon kaniadto, flood control scandal, mahiya naman kayo, naghimo og Independent Commission for Infrastructure. Unya nahilis man nawa man daw aso ang Independent Commission for Infrastructure. Nawa na. So ombudsman na karon nagda mga kagilaan. Kay di naman yang tinudlo nga si Boyeng Rimulya. So human ining maong suna ang atong tan-aon mupasaka ba si Boyeng Rimulya. Kay kini mga kagilaan istorya pa man lang ni. Istorya pa man lang ni. Ang pagka-istorya ni BBM, in fairness niya, nindot, ang delivery nindot, emosyonal, sakto. O niya, ang iyang pagkasulti, maayo. Ang pangutanan dako ron, kumusta ka? Tinudoon ba ni? Mamani, tinuod nga graduhan sa tao, kanang sa actual nga kinabuhi. Lahi man sa eskwelahan nga grado kay, ang sa eskwelahan nga grado mo submit ka ma'am, diyan akong script ma'am. O tanawon sa maestra, o nindot pagkasuwat dong. O check ni dong, no? Sige, deliver dong. Uy, nindot pagka-deliver dong. Kamao ka mo, kanusaan mo pa taas imong tingog, kanusaan mo ubos imong tingog, kanusaan ka mo emosyonal. Mayon ni bata, no? Inana sa oration, may galamor na graduhan. Pero sa actual nga kinabuhi, ang graduhan mahigala, tinuod ba ni imong gisulti? Tinuod ba ni? Di ba ni butbot? So pag-ingon niya nga, doon na ang flood control scandal, doon na ko ni malaliman ko no nga investigasyon. So ang pangutana ni ron, tinudoon ba ni human aning suna mag-ihap mig pila ka mga adlaw kung mapasakaan ba gyud kaso sa Romaldes? Mo na dakong pangutana ron. Sa ato ipadayon na kasamang names, no? ang mga unang nakasuhan at nakulong, mga kontratista, matataas na opisyal, pati na mga mambabatas. At dumating na tayo sa punto na ayon sa ombudsman ay malapit na ang paghain ng patong-patong na kaso laban sa dating speaker. Masakit man sa akin ito, ngunit kailangan nating gawin ang tama. Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Namakpak mga kongresmen, oh. Ang utrusal bang higala. Pangulo ng Pilipinas at ang tungkulin ko ay sa inyo, ang aking mga kapwa Pilipino.
So mo ni ang kuan paghatag siyang speech mga kagilaan. Now atong hagpato ni ron kay kini permiro pa man lang ni, istorya pa man lang ni. Human sa suna daghan pa'y mahitabo. Daghan pa mahitabo kay kana mo istorya pa lang daan nga nanay patong-patong nga kaso. Unsa na may status sa kaso? Unsa na may status? Kay kibaw ba ka sa ombudsman mahigala unsa man nana sa preliminary investigation for filing na ang kaso? Unsa na may status? Hindog na ba or hilaw pa? Kay kini sa imulya ra ba siya ra ba mahigalay mo tan-og ana og mahinog og mahilaw? Kanang pag-ingon nga pasaka ang kaso, usa pala na kabutang. Ang sunod na mapasaka bagyod ang kaso. Igpasaka sa kaso, airtight ba ang ipasaka nga kaso? Kaya mapaliha ining uban mga kaigilaan nga masakpan og drugs bitaw mo negotiate lang sa pulis ng uban. With due respect may gala kay bawtang daghan ng mga pulis nga tarong pero dunay uban kani adto mahigala nga inon lang sige imbes kay baligya ning imo taga ilang tagkuan din napita mo ni ang atong sabutan amo lang ibutang charge lang ka nga user ka dili ka ikaw may nagkuan dili ka pusher nga kuan ha ka drug lord ang ibutang lang diri nga user lang ka kay buhan gamay-gamay ra mahigalag sa laod. Or ang ubat butangan po di ato lang butangan di paragraph di speakers po nga aron nga makalusot ra ka. Sa pasakaag kaso pero doon na ray lutsanan. Mana ini pasakaag kaso normal sa naon na to may galag unsa nga affidavit ha. Giunsa pagprepara sa ombudsman og tinuod ba ni pagkakasuha or kaso-kaso lang. Daghang batayanan pero ato lang ipadayon unya